Mga igsuon, mga anak sa Diyos. Bago lang adunay balita nga usa ka gamay nga chapel sa Subic ang temporaryo nga gipasarado, human nga nahitabo didto ang usa ka desecration. Usa ka tawo ang misulod og nagbuhat og dili angay sulod sa simbahan nga nakapasakit sa pagbati sa mga magtutuo. Ang desecration mahitabo kung ang balaang lugar o butang gamiton sa paagi nga makapasipala sa iyang pagkasagrado. Og tungod niini, kinahanglan nga hunungon una ang paggamit sa chapel aron kini mapasiguli o mapasidunggan pag-usab. Giguba sa nagbuhat sa desecration ang kapilya, gibuak ang daghang mga sagradong imahen ug ang mga monstrance ug gisabuag usab ang hostiya didto sa salog. Ang mga opisyal sa simbahan nag-ingon nga ang individual nga responsable wala sa sakto nga pangisip nga lagmit na lambigit sa substance abuse. Ang bishop sa iba didto sa Sambales nagpagawas og mensahe nga nag-awhag sa katawhan nga magpabilin nga malinawon og dili motubag og kasuko sa nahitabo. Iyang gipahinumduman nga ang simbahan usa ka balaang dapit nga angay tahuron sa tanan. Iya usab giingon nga ang maong panghitabo usa ka pahinumdom nga kinahanglan mapalig-on pa nato ang atong pagtuo ug respeto sa mga balaan nga mga butang. Gipasalig niya nga himuon ang tukmang ritual sa pag-reconsecrate sa chapel aron kini magamit pag-usab. Apan labaw sa tanan iyang gipunting nga ang tinuod nga templo sa Dios mao ang kasing-kasing sa matag tawo. Nga mao nga bisan adunay desecration sa usa ka building dili angay ma-desecrate ang atong pagtuo. Gikan niini nga hitabo atong lantawon karon ang mensahe sa ebanghelyo kung diin gipakita kung giunsa si Jesus pagsalikway sa iyang kaugalingong lungsod tungod sa kakulang sa pagtuo. Unsa may makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang sobra nga pamilyar usahay mahimong babag sa pagtuo. Sa ebanghelyo ang mga tao sa Nazaret nag-ingon, "Is not this the carpenter, the son of Mary?" Mark 6:3. Dili ba mauman kini ang panday, ang anak ni Maria? Tungod kay kaila nila si Jesus sa ordinaryo nga paagi, wala mila madawat nga siya mao ang Mesiyas. Familiar ra kaayo. Daghan nato usahay dili na makakita sa buhat sa Dios tungod kay naanad na ta sa mga butang sa atong palibot. Si Jesus nakasinati og pagsalikway bisan pa sa iyang mga kaalam ug mga milagro. Ang propeta ginapasidunggan bisan asa gawas lamang sa iyang kaugalingong katagilungsod. Kini nagpangkita nga ang pagtuo wala magdepende sa kaila nimo ang tao kundili sa abre bukas nga kasing-kasing. Kinahanglan nga atong tan-awon ang Dios labaw pa sa atong limitado nga pagsabot. Tungod sa kakulang sa pagtuo, gamay lang nga milagro ang nahimo ni Jesus didto. Wala siya makahimo og dagkong mga milagro didto. Dili tungod kay kulang si Jesus sa gahom, kundi tungod kay sirado ang kasing-kasing sa mga tao. Kung sirado ang atong pagtuo, dili usab makalihok sa hingpit ang grasya sa Dios sa atong kinabuhi. Kung himuon nato nga ordinaryo lamang si Jesus sa atong kinabuhi, mawad-an ta sa kahigayunan nga makasinati sa iyang kahibulungang buhat. Ang sobra nga pamilyar usahay mahimong babag sa pagtuo. Ikaduhang punto, ang kakulang sa pagtuo mo'y makababag sa buhat sa Dios sa atong kahintang. Ang ebanghelyo nag-ingon, He marveled because of their unbelief. Mark 6:6. Natingala siya tungod sa ilang kakulang sa pagtuo.
Talagsaon si Jesus nga makita nga matingala ug dinhi natingala siya tungod sa katig-a sa kasing-kasing sa iyang kaugalingong katawhan. Makapahunong usab kita sa buhat sa Dios kon magpabilin ta nga dili motuo. Ang pagtuo dili lang pagbati, kini usa ka desisyon nga mosalig sa Ginoo bisan pa sa daghang kalisdanan. Kinahanglan nga atong bantayan nga dili mahimong babag ang atong pagduha-duha. Ang mga tao sa Nazaret nagpabilin sa ilang daan nga pagtan-aw kang Hesus. Mao nga wala sila makasinati sa kabaguhan sa gingharian sa Dios. Kung gusto nato nga mulihok ang Ginoo sa atong pamilya o komunidad, kinahanglan una nga buhi ang atong personal nga pagtuo. Busa ang pagtuo dili lamang para sa milagro kundi para sa atong adlaw-adlaw nga relasyon sa Dios. Kung ang simbahan mahimong ordinaryo na lang sa atong pananaw, sama sa mga nahitabo sa Nazaret, mawala ang gahom sa ebanghelyo sa atong kinabuhi. Apan kung magpabilin ta nga mapaobsanon ug mosalig, makita nato ang kamot sa Dios sa matag kahintang. Ang kakulang sa pagtuo mo'y makababag sa buhat sa Dios sa atong kahintang. Story time. Sa pikas bahin sa kalibutan, ang Diocese of Seoul sa South Korea nagpadayon na karon sa ilang pagpangandam alang sa umaabot nga World Youth Day. Bisan layo pa ang maong celebration, nagsugod na sila sa spiritual preparations kauban sa mga kabatanunan. Ang mga symbols sa World Youth Day sama sa cross o sa icon of Mary, naglibot na sa nagkadain-lain nga mga parokya. Daghang mga batanon ang miapil sa pilgrimages aron mapalig-on ang ilang pagtuo. Kini usa ka timaan nga ang simbahan buhi og puno gayod sa paglaom. Ang ilang pagpangandam naglakip sa mga pag-ampo, katekesis o serbisyo sa komunidad. Gitudluan ang mga kabatanunan nga ang pagtuo dili lamang celebration kundi mission. Ang matag parokya naghimo og programa aron maandam ang kasing-kasing sa mga pilgrims. Ang mao nga kalihukan nagpakita nga kun ang pagtuo buhi, mulihok ang Dios sa katawhan. Bisan sa moderno nga panahon, ang mga batanon gitawag gihapon sa pagsunod kang Kristo. Ang World Youth Day usa ka dakong pahinumdom nga ang pagtuo naghiusa sa tibuok kalibutan. Kita-kita tapuhon sa World Youth Day 2027 sa Seoul, Korea. Mga igsoon, mga anak sa Dios, ang ebanghelyo karon nag-awhag kanato nga dili unta himuon nga ordinaryo lamang si Jesus sa atong kinabuhi. Sama sa nahitabo sa Nazaret, posible nga makapugong kita sa buhat sa Dios tungod sa atong pagduha-duha. Tan-awa si Kristo dili lang isip usa ka kaila. Ilha si Kristo nga imong manluluwas. Tahuron sad nato ang atong simbahan ug ang mga balaang butang aron dili ma-desecrate ang atong pagtuo. Magpabilin kita nga matinud-anon ug masaligon kaniya. Ug sama sa mga batan-on nga nangandam alang sa World Youth Day, magpadayon kita sa paglakaw uban ni Kristo matag adlaw. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.